Hoy, Buknoy, asa magkapaingon? Awa ragod sa unahan, mangitag Mao kayuhan. ba? Nya sige pa mo sparring ni Manny. Awa na oy. Sakit kayong kumo oy. Bangas ka. Sakit kayong kumo ni Manny. Pastilan. Nya, kato si Mayweather nakadungog og istorya nga nagka-sparring kun mo ato. Kusog tug kumo si Mayweather. Otro po to, labaw po to. Ngano di ay kusog gyud ay tug kumo pod si Mayweather. Ha? Kusog po to kumo si Mider oy. Mayweather, kusog sad ka to kumo eh. Pero natimingan ko to kao sa hapla lagi diretso lagi. Ya, matra. Narani mo di ka mutuon ako. Pastilan. Pero kulba sa kay kumo sa Manny kusog. Kusog sa Manny pod. Pero timingan ko to sa Manny kausa sa papangig. Sukarap sa largoy, wa ka bangon mga usa ka oras. Ya, tira, haskang tabaghaka. Ya, saman sa di na pag-sparring ka man Di na kumuusab og sparring kang Manny eh. Di na gyud kay copper ka staran. Mga langkat atong gusok lagi. Butang nya magunsan man lang ka karon. Ani na lang ko diri. Magsuroy-suroy sa banwa. Bangas ka. Nya sa may buhaton nimo sa banwa. Magkanta-kanta. Magsingir na lang ko. Ngano man? Kay sakit kayong kumo. Nya, og magkanta-kanta ka diha, nakakay daghang mga fans diha nga kabukid ana. Ako daghang mga fans diri oy. Sikin sa man pod. Mga tiki, mga langgam ug mga baong. Gawag yun ni mo Buknoy oy. Indot ka mga kayo diri idol. Indot kay biyo diri probiya kay idol oh. Kasurambaw yun alin tawhana. Naong sa kugtong oh. May pa magkanta-kanta dol kay kaysa magsigig buksing-buksing so sakit kayong gusok idol. Sige lang tagpahilot ba. Pastilan mga idol. Kaas kayas 20-20 hilot. Pagsunod na kog balik dito, sos ni uminto naman ang pahilot. Ang 20 nahimo na mag 120. Pastilan. May pamukanta diri sa banwa. Ya, mga mananap na lang na imong mga fans diha. Amo lagi akong mga fans lagi, mga tiki, mga langgam, mga manok. Mura na kag sitar sa nana. Ya, dili dala kas boxing. Nakuha na boxing oy. Kapoy na kayo ng bisyuha. Arin lang ko sa gitara mga idol oy. Tagam na gyud di ay ka. Saman Buknoy. May pa magitar-gitar dol kay Kana, murag nindot na idol. ingaw pa ta diri sa banwa diri magsuro-suroy. Kauban ato ang mga baka, mga manok, kanding, Bangas langgam. ka. Balang. Lami kay suruyan mga idol. Ang gawag ni. Nindot kay Ang suruyan. gawag ni mo Buknoy. Manibiyo mga idol, ipakita na ko sa inyo. Kung nakaayon mo sa video mga idol, ay mo kalimot ha mga idol sa pag-like o sa pag-subscribe mga idol. Thank you day mga idol no. Pero kantahan sa tama mga idol. Bago ba kong mata mga idol ko, mga idol ko, bago pa kong mata in taon. Maunin diri akong ganahan nga pwesto mga idol kay pertin induta gid probiyag. Oy, pagkanindot naman sa palibot, mura man tag naa sa paraiso ini. Kanindot ba ining lugar? Maayong kabuntagon dahil May pagmagdakag uyab diha Buknoy. Uyab na lay kuwang nimo diha. Maugid ni akong kinaham nga lugar diri napitan nga idol. Kay pastilan pertin induta gid og view nga uban-uban ko sa akong uyab. Mao ni akong uyab ron. Gitara. Palabay sa laay ba. Tsoya gyud aning Buknoy oy. Nya sukol pa kag boxing. Sus. Di na kuha na boxing ay agoy. Mabali atong gusok ka na atong gusok ko kumpay gamating na kay atong gusok. Halay. May ganiwan na mabungkag gitara ba mga kay idol, gusto kanindot mo. kayong gitara mga idol, makalingaw guys tanan ug na kay mga problema diha, hataga imo lang kuptan imong gitara, guys. Hataga lang nimo gitar. Wa na, wag tang problem.
Sakto jud ka dol. Makapawala gyud na sa kalaay man gud ang Gaan lang gitara. gitik-gitik sa gitara idol. Wag tang tanang problema mga idol. Sakto jud ka idol, pero ayaw na gyud pagduwag boxing ha. Kay basig maguba yan na imong maskara.